Ba, ay si Gwanda niyo pangilog man ka. Ay si Gwanda pagpalit mo dito. Mao gamay lang kay niyo. Ulita po ni mulid oy mura magagi amigo. Amigo ra magagnakoy pagkaon. Si magagi amigo ra kung nakay pagkaon. Labon bitaw na koy pagkaon, preting usugan mo mga ayo. Elom downs, manghatag manggaling ka pero daghan pa kay istorya. Ingna lang gid late nga dalo kay ka di ka manghatag na imuha. Kasi patawag istorya ba, di ba ako parehas mo ha. Madega pares ko ay hatag na sa kuha. Itawanan ni nga mangilog pa man, wala ilain no. Kabalo ka lid, kanang kadalo nimo. Di na jud ka utros ko pangayo lagi tanawa. Sige, mo na niyo pero tagaay ko na ka ha. Lagi. Pantay bitaw kang buhanga ka. Ndo be? Namiyaan oy. Tagaay ko na kay mo pagkaon na bantay. Kasi pala ka ni. Siyempre ako, lisod pod. Lami kayo. Nga diri sa kuha. Nanay chocolate lami kayo na. Tambay sa ko dito, diri sa ko. Ayan, yung tawanan niya, mangilog, may pagkaon, mura mag-iya ha? Hangul juga ayo. Ay, diri ko maplastar kay pati lamian diri kanan. Lami king hangin rio. Landong bigayo. Kalami ang tapi sa kulit. Hala, nay magkaon si Damulag. Di ko ba si mga tag? Lamian ni makaon ni ulig nga gihatag sa koy. Kung nay mangayo, di jud ko manghatag. Bahala na dira. Ako atundi. Ay, lamian gid ane. Oy, Dams sa sanay magkaon Dams. Kano mangutan naman ka? Ngano nabot mga diriya? Dams lang dopras ka Dams. Kano mangutan naman ka? Baman good kog baba. Ay, piskot ning bataan ni. Asa man ginikanan nila? Miani mo kusnito noy. Tuk lang gani. Joke lang bitaw. Unsa may ganin mo diri? Una man ka diri. Mangayo kasi makaon. Uy, kakuyaw ba ko di mo mga isang pagkaon nga pinangayo ko rampod ni. Sira good Dams, sira good ko buok. Hala ka diyan ang hinaway pagkasuko gani nga baog baba nya karon mga kasang pagkaon. Hello, dagog tiyan oy. Giska pa ko sa misulti dia, di jud ko manghatag si mo. Nakaw dito uli. Ani, pinawayon pa kayo nya mangayo dig pagkaon diri ha. Balos sa jugo ni mo damulaga kay kuha pa nimo akong pagkaon. Imbis wala na ilain, ataya po nimo. Hala, pirigikan sa babaw sa mangga. Sumani. Remote? Parasam po ni nga remote. Slito no na ko be. Ano naman ko diri? Taya. Naagur ni power ng remote ba? Ay tama, nakita na ko ani nga remote. Kato man gigamit ti Paploy. Hindot ni ba kay nay powers. Uy. Nalagis damulag diha. Ay nagkaon-kaon ang buang oh. Remoton be. Estilo nga ano man ni. Yung kaliyok. Wa kalihok sa damulag oh. Ay, kalihok ko na to balik be. Ano ito? Hindi magkalang lawas. Balik na ba ito? Masing tawaan yung lugaran ni. Sao may madluka po rin rin. Tabi. Ay tama, gamiton ko ni. Kana yang pagkaon, himuon ko nagkahoy. To araw sa kabantay, kaon yun yung kahoy ron. Let's go. Pero wala guro to basin inggahin at tungod sa kainit. Kahoy maning ano maning? Nakahoy gyud. Unsa naman ning lugar oy? Tawaan magid guro ni. Luka ni muli lang ko eh. Let's go. Da, tagam, kakaon kay kahoy, gahi kito ba? Mirisin mo mga kahulangol magod. Nano ko panglaban si mo, remote na day ha. Mao nang kahangol mo, mirisi, tagam!